Armen Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihantay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Ganun ako gusto makita ang laki pag-imungan nino. Likod ng papalikod ang baha. Mayroon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Perla, ginaingon, ang bana di ay nga masakiton, mo'y kugihan kay mupato, mana na lang, unsaon nga bana man. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Uy, unsa? Imong gisugot si Istong nga anak ni Ikong? Unay, luoy manggod ko niya. Sige, ug balik ko pamisita. Mao nga, ako na lang siyang gisugot gabi. Ay, pastilan ba yan ni mo, Perla? Giingnan tanak ka nga ayaw tugsog ta. Ato bangon lang ni mo, unya balibaran. Ay, kabugo, gisugot yun di ay ni mo. Gibati naman ko kaluoy ko niya, nay. Ug nakita na ko nga mantinod-ano lang iyang tinguha diri nako. Unya, maayo man sa check trabaho. Uy, Perla, wa ka ba mahibaw kung unsa ng ilang mga kaliwat, ha? Ha? Kay unsa din na sila, nay? Mga kaliwat na silang mga tibihon. Ha? Ang amahan, ana, tibi ang namatyan. Hasta sa tong iyang uyuan. Busa, buwagi. Buwagi na siya, ha? Araw niya dili ka makabad na og tibihon. Nay? Kining, di man mi kaliwat og tibihon, day. Mga busado lang yun to sila sa ilang panlawas si anhing tatay og tiyo nako. Mga palahubog man to sila, god. Mo nang nasakit og TB. Og grabe po to sila kahinabak ko, eh. Nyako, wa pa ko ibisyo. Pa-TB day ko. Basta baya, ha? Dili ko gusto nga mabiyuda kong sayo dong. Mo nga dili ko gusto nga makabana og masakiton. Huh? Na, ubo naman lagi ka. Ikaw wa kay sakit. Basig may TB na ka diha, sure diha, oy. Si Bako taon day, oy. Yawan mo lang tanimo, oy, nga unsa ka? Ordinaryo ra taon ning ubuha, oy. Oh, Nauwanan magkukugapon. Subaw ra niya, oy. Iinom ko ra ning tambal para mawat. motel lagi ning gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oday, mano, atong sahuan karon ang katami sa duha ta ka gugma. Pagsulo. Ha? Di ko musugot. O, busa, dili mo pa mahimo nga ang kung pagkababay kasabot ka. Kumamug ko yung taxi o magbuwag ta. Tay, pero...
di ay nga wa na mo balik pa din pamisita tong imuhang uyab. Kay imo di ay tong giaway. Gusto mo gid niya nga mo check in motel nay. Ang luot tingali mong napakita na ako. Oh, ug dili na siya pakita nimo. Oy, pamugos oy ba. Dili ka makabana og kaliwat og mga Higog mo man ko ni istong naipi. Pero di lang sa kumusugot nga yung hilabtan nga. Hilabtan ko niya nga di pa may makasal. Pero mahal ko si istong nay. Kita ni mo dayo ay. Ay mo siya dadon ta ni mo siya. Dadon ta kanya sa motel. Kanang Elmo. Mamalihog ko ni mo, be. Ingnas istong ka nga makikita ko niya. Anya ingnas siya nga wala ko masuko niya. Sugot ako nga dadon ko niya sa motel. Tinuod ka day? Sugot ka na ihawang Sa ihawan. Ano ihawan mo ko niya? kukuan ba ka ng tungkak? Aw. Muli pasabot na ko kung musugot na kag tungkakon. Mo day buti may pasabot. Ihaw. Oo. Sige, Pi. Niyaing na siya nga. Magpa-third check na ko niya. Sige na, Elmo, please. Sige na. Guys, gusto gali ka dayo na. Sige, ako sa inyo daya. Day pala pangyo at kausa, day. Ang iyo, unsa man na? Pwede mo ambit ko gamay, day. Ambit? Unsang ambita ba? Kuan ba? Bisag ba lang ko tuboy ka. Kalain ni mo, eh. Gamay, day. Gamay lang taon. Tudjak ka ng naong ni mo. Di ihurot, oy. Sabi ay, tudjak sa naong ni mo. Lakaw na, oy. Sige na ba? Ito na si istong ba? Pirla. Kinaya lang mo. Pati mo, Pirla. Kinaya lang, di ba? Sakit pa. Sakit? Tamoy-tamoyan sa nato, be. Laway-laway yan. Laway-laway. Ini. Handos na ko, ha? Utasa, uy. Galisod ko na. Virgin pagod ko. Nga ikaw said, dako. Nga taas. Mura mong gani kong maglisod ko rog lakaw ini. Kaktus pa dyan akong ginawaan. Anak yun na, day. Kay, primero pa man. Pero ini kadugayan, anak, day. Anoy-hanoy na unya na. Silang ka diya da. Pakas na bayag ko ha. Di ka na kung pakas na, magpakamatay git ko. Uy, ayaw, mag-unsang lang unya ko kung patay ka na. Wa na ko'y habhabon. Dako ra makagbahawan. Mahal ti ka, Pirla. Busa, pakas lang ti ka. Pakas lang ti ka, day. Bantay bitaw. Nya karon sa amang ko nimo pakaslan. Sa labing daling panahon, day. Pero, pamayan sa tika, ha? Anak mo yun na. Pamay una. Kinala, mag-yun na ka ng, unsa pa na, day? Kanang, pamay, mo maginay unahon sa dili pagkasal. Ako nang inos tatay nga, kanang mamay ko ni mo, day. Kun mo na, salamat kay isto nga. Salamat kay kayo. Kining, day, ta na. Gawas ta dinis mo til na. Nya ra. Ha? Nya ra kay sakit pa man iparong. Sakit Oy, pa? sa ta kaniyo. Mura pa day nagtangag. Nya ra. Kining, ribansin lang sa taday.
Bintras, maglisod pa kag barok. Sige, sige, Tong. Ribansin ta para mawa ang haptos ka kung gipamati. Ribansin ta, Tong. Sige, Tong. O, unsa? May TV gyud si Isto nga imong bana? Unay. Sa umas ako dito, halagod. Muinom ang gyud, manigarilyo pa. Abi ba na ako ugway bisyo? Nangatik na di ay. Karoon namin yun namin ang gawas, kinata ng bisyo. Bisag way bisyo, oy. Masakit yung nag-TV si Istong. Kaya naman nakaliwat ng mga tibihon. Na, ikaw, Perla, di nagyug ka makamahay na. Kay giingnan ta nagyug ka nga ayaw gyud nagsugta. Pero ikaw, nagtuman mo ka sa imong gusto, aw nahala. Usapan na. Ug mabiyuda ka gyud unya og dali ana. Kay mamatay man gyud as Istong siya. Dili, oy, dili na, oy, di ka kumasugot ka mamatay si Istong. Maglisod akong pangitag sama niya nga. Nga unsa? Nga dako og taas na eh. Moy gidangat. Kahangol ba ni mong dako og taas? Eh, bahala ka na sa buhay mo, oy, Perla. Mao ba? Nagluwa ka na duko? Oday, tungod magunis, akong kahindabako og kapalainom. Mao siguro nga, nasakit. Ano man na diha eh? Mao na diha. Bakakon ka manggunda ko. Matod mo ka ni adto nga wa kay bisyo niya naa dai porte daghana. Silo ako day, nga ibakakan ta ka. Ang tanas doktor uy, ipa-check up ta ka. Oday, sige, ato tag doktor. Asa man ta, pero kining... Pero unsa man unsay kining? Unsa uy? So, doon na tas kwarto na. Ha? Ganahan man ko eh. Nay, hit ka na ko day ha. Di mabahok, di mauyog. Tana day. Dug sa tagkadiyot. Mao ba? Di mauyog. Nang ilaga day, usaray mata eh. Sige. Pagkakita na ko, tana. Kay mga subat ang doktor. Tana, dong, tagkadi. Unsa, Dr. Jeffrey Ibones? Mao ba di ay doktor? Mao ka na, mister. Ayaw na lang kaayo palabi o gamit sa imong asawa kung mutukar maganing imong gana. Kay bawal ka na sa imong sakit. Sige, pero Dr. Jeffrey Ibones, Dok, kada adlaw ra magyud ko nga kanabang mulihok nga akong gana ba? Karon lang gani yang kita kaduk na babag. Basta. Ganahan man gani ko. Oy, basta anaa ka ng maong sakit, no. Gandahan do kayo kain ng butanga. Pero pugni lang gyud ang imong gana undo aron dili ka mamatay og sayo. Uy, Dok, di madagpugong, Dok. Uy, lami kayo na, Dok, uy. Ha? Kining, Mrs. Dok. Kung mga blit man ganin is Mr. Ika na balibad, ha? Aron dili mamatay og sayo ni imong bana. Da, uy, kalain sa anak, Dok, uy. Maluoy mo ko sa kumbana, Dok. Di ba sa'yo ko makabalibad? Luoy ba, uroy? Ing na lang yun, nga ampay sa nanin mong butanga. Natural man na, doktor, uy. Ikaw sa Dok, ay. Ay. Pugnig yun ang imong bana, ha? Miss, bana naman. Pugni ka ng inyong gana, mister. Labi na ikaw, mister. Aron, dili ka mamatay og sayo. Kasabot ka? O ikaw, misis, balibad og kabliton ka, ha? Aron, dili ka mabiyuda og sayo. Kana ra itambal ko ninyo. Unsa? Uy, may grabe na ang sakit ni Istong. Nay. Kada gabi lagi may magkuan. Hindi mas ako makabalipad kay lami man. Lah, may gidangat yun ni mo, ay. Dahala. Kung mahimo, kada oras mo pagdog. Aron mabiyuda jud kag dali. Aron mailisan din na nimong imuhang bana. Dili mo sa ka pwede nga mangita kag lain kung buhi pa ng bana nimo. Hala!
Surjak mo kada oras. Aron nga mamatay tong kanahang dako. Hindi man ko masugot nga mamatay si Istong, Nay. Mahal man ako siya. Pwede man ako makabalipad kung iya kong kabliton. Kaya ganahan lagi ko anang butangan, Nay. Kay lamig man, Nay. Sabad niya, oy! Bahala kas buhay ni mo, oy! Ako'y naugtas ni mo perlaha ka. Pauli. Pauli dito sa inyo. Kay basin namatay na tong bana mo kay... Grabe na magkato! Pauli na yun dito sa inyo, perla! Hangtod ron, buhit ang akong bana. Pero mura og hapit na gyud ni mamatay. Ginoo na lang unya ang mahibaw kung iya gyud kuhaon ang akong bana. Di man siya ko makabalipad kung iya kong kapliton. Kay ganahan man sa kuha ng butanga. Lamian man ko. Magudong higala ang kaagi ni Perla. Dinhining atong tulumanon. What's the style? Lamian is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit ka na to sa RMN Drama.